Hi guys, hindi vlogs ni mao ni akong papa. Magkalot siya. Pero usam ni akong kinalot. Para sa diaper ni Precious. Ilubong ni namo guys aron. Ngayon dili hugaw tanawon. Oh, ilubong gini guys bisan bukid ning amo guys. Pero gi-practice gini namo nga amo ning ilubong ang mga diaper kay aron di hugaw iglubong tamnan ang igbaw ug mga kuan. Mga gulay-gulay. Nagulay mga utanon. Pero ito na ni mulberry. Dito layo da. Muna akong papa. Kapoy po ni ay. Kapoy magbuhat. Kapoy ang ibuhat eh. Kuan man ni. Lugna nas diaper. Lubong tani kay usa naman kasako. Lubong tani. Lubong jud na kay arong dili hugaw jud tanawon sa mga kuan na pobre. Mga tao pobre pa. Hugo pan diaper. Muna mong kinano mo. Na mulberry ay try. Diaper na. Try ipadoon to. Na. Diaper nang ilawom ana. Diaper anang ilawom ana mo sa mulberry. Kani po usa. Chicken claw mulberry. O chicken claw mulberry. Diaper po na usa ka sako. Oh, diaper sa usa ka sako. Kato dito. Na dara sa mga diaper nang ilawom. Na tinuod lagi. Yung diaper ni Precious oh. Ang ilawom. Gawas naman. Ha? Gawas. Nigaw sa diaper? Gikalot sa mga iro. Pero wag yun. Mulberry ni guys. Namo. Mangita sa tag mulberry guys. May mulberry dira. Ikaw Sara. Nakakaon si Tito Alan ana. Lawmon gini guys kay. Daumon jud dira. Oh. Oh. Labaw pa ni oh. Lawmon gid ar. Di kanos iro. Ha? Lawmon jud aron di kagabon sa iro. Ngayon aron hulog ang iro. Nya tamnan da po dag mulberry. Mulberry ka. Daghang matag luyo nga mulberry. Amo jud ilubong. Tabang tapa ha? Ayo lang pagtabang. Ilong raman ako. Dito layo. Sige, ito layo. Dito layo ba? Sige, dito layo. Di magmarik na ko. Dito layo. Layo na siguro. Mo akong papa ay taga-bukid. Tinuod jud ni taga-bukid kay Daghang kubal. daghang kubal ka ng Marik. kasi magmarik man. Daghang kubal gyud. Daghang jud kubal. Bisa taga bukid guys, kubalon jud guys oh. Be, pasilitong daw na ta. Kubalon ang taon ka. Mao kubalon lagi. Kubalon lagi ka. Kubalon. Sinday vlogs. Dili, kubalon kay taga syudad. Ay, taga syudad, bukid. Taga bukid masad ka ay. Di mo ko taga bukid. Iguro mo ko taga video. Ay. Nilaom na guys. No, diaper guys oh. Isa na kasako oh. Ato nang sukdan og mukuha ba si Papa?
Uglaw na. Mukuha ba sa iro si Papa? Uglaw na. Muna taga bukid guys. Kapuyon. Trabahoso eh. Oh, ugaw Bukid. kayo ang tiil, guys. Na ay. Puloy layo eh. Murag tabon, guys. No, murag tabon. Last na lang. Ug makakita ka gold dira pa. Agoy! Di na mahitabo. Way gold re. Nasa na. Naman ay magguyamok dira. Wate hinoon. Naidaghan. Ang imong makuha. Gold na ng wate. Na. Barog kay ato na ihod ang diaper. Iwadan ng diaper ni Papa, guys. Ana. Muna yung diaper guys. Atong ilubong. Ngatam na natog mulberry. Prutas ang igbaw guys. Diha lang kayo lang pag diha. Marik punta ko, guys. Magkuha taron guys ha, gato itanom. Ayaw ko ana. Ayaw pag nga.